Nagutan yung bayuta, papansin man kayo. Piling gwapa kayo ba? Gapahan mo sa kuwano. Malumos sa kayo na. Hoy, Yard! Malubog lang sa pa! Ayaw pangili dara. Ang kuna na lang, God, nga namin pagnanasa sa kuha. Wow! Hoy, basta nagtuumog sa inyo ako napapansin. Dito, oh. Buri ka! Mas gwapo po ka na. Kagwapo ana pre. Gwapo lagi, pro ana man na. Bitaw, sir. Gwapo maka, sir. Gwapo ilambos. Yard, kasay bit mo sa mga. Ah, yes, mga bet mo. Bet akon. Pagtaro niya, paala ka. Sige, bantay ko ni mo, sir. Basig kang ana, paana ka. Huwag mo ka napatay. Ikaw ka unahon. Di ba, sir, mga vlogger man mo? Oh, vlogger me, ano man? Muuta rin yun sa personal. Ang kanang gwapo diya, sir. Kana? Ana man na. Wala kasaya po na ni sir, oy. May pagkamo na nga nabuang, sir. Bagay pa sa inyo. Kamilos ka sa mga ba? I'm sorry, sir. Pangaligo na mo, sir. Di may maligaw, kituglaw. Hala, sir. Nagkalapok na biya ka, sir. Ligo na, sir. Maghila mo yabayot. Sir, pwede magpa-regards ko itong gwapo. Ikaw di pa regards ay. Ikaw may nakagusto. Sabay ko, sir. Big, maulaw ko. Pre, ato sa bayan. Tara. Boss, may nakaloko sa mo ha. Kinsa. Para boss. Huwag mo si tututudlo. Diya, maulaw ko. Kasi itak kayo mo. Hi, sir. Kinsa yung gisulti? Crush di ka, sir. Ikat! Kalukom no kaskuha. Boss. Anak daw ka, boss. Uyo man ang istorya diha. Pumunta ka mo istorya. Wala!